Sa atong series nga discussion may kalabutan sa HIV mga kasama. Atong ipadayon ning atong hisgutan ng kada Biyernes, no? We'll be talking about health. Usa diha ang atong concern sa HIV sa atong community. Uban nato karon live via Zoom kasama Higala Community Center Officer si Arjovic Maglasang. Hello po, maayong buntag. Hi, Sir Vic. Hello, good morning. Good morning sa tanang Lapaminaw, no? Okay, maayong buntag. Okay ra ba? Madunggan ba ko nimo sakto, sir? Amalunggan man. Okay, sige po. Maghisgot ta padayon kalabot sa HIV. So si Sir Michael no ato nakauban for the past Fridays, but for today wala man siya. So kita sir ang mag-uban karon no. Nahisgutan naman tong unsa ang HIV, asa siya makuha, pero naamong goy mga tinuuhan ng ato mga tigpaminaw or even siguro ang kasagaran sa mga tao karon sir nga dili tama nga mga tinuuhan may kalabot sa HIV. Pwede ba ninyong ipahibaw namo sir unsa man ning mga butangan ni nga dili na siya mao? It's a myth no, mga tuo-tuor na din siya tinuod. Sige daw po, palihog i-edukar daw mi kalabot aning HIV. Kaning mga tinuhan nato no, labi na ning nang makuha ko no ang HIV sa pag-pedicure, manicure, kanang gikan ko no kini sa LGBT o kanang dili ni sa makatakot kanang maggamit ka sa kanang mga utensils sa kanang mga na-HIV. So makuha lang jud ang HIV sa tulo lang ka pamaagi no, Mm. sa paghilawas, Mhm. mother to child transmission og sa kanang sa dugo. So kung upat lang pod ka kanang ano ba, duga sa lawas kung asa na to makuha sa HIV sa seminal fluid sa duga sa babae ay Mhm. sa duga sa lalaki, vaginal fluid sa duga sa babae, breast milk ug kaning sa dugo. So kana lang di lang nato sila makuha. So dili na tinuod ang mga ginasulti nga pag manicure ta, mag pedicure ta, pwede ta matakdan no. Mhm. Okay, so kana ang mga butang sir na murag makuha man siguro basig nagka-HIV to siya kay gikan sa mga pedicure ana. So how about po kanang kuan, kanang kauban sa balay? Na-mention ba nimo kanang kauban sa balay or boardmate mga anak? Dili na siya tama O ba? dili Oo. dili na siya, dili na nimo ma-acquired ang kaning HIV, di na mo makuha sa aking anak. Mhm. Dito lang yun na mo makuha sa upat ka duga sa lawas, katulang yun ang mga fluids nga dito na to makuha sa HIV ug sa pagtakod lang pud, tulo lang pud kabuka tong timan-an pirmi Mhm. katong paghihilawas, mother to child ug sa dugo. Mhm. All right, sige po. Salamat kaayo no. So syempre kaning atong partnership man god kanunay nagahimo ta ini kada Biyernes gumikan buot nato nga ang atong mga tigpaminaw magpa self-test sila aron mahibaw-an nato ang atong HIV status. Tama ba Sir Vic, no? So mao na ang atong Yes po, advocacy. Sige po. So unya, importante kayo ninyo mm. na kanang mabalaan jud nato atong HIV status katungod na nato as usa ka tawo. Oo. Oo. Sir, dili pod na-mention pod ni Sir Michael last Friday nga kaning atong HIV status dili ko mo kay usa na imuhang partner no, kanang safe na ka. So basin dunay mga instances sama sa mga na-mention ganina mga needle ug uban pa sa mao nga importante gyud ang magpa-HIV o mahibaw-an nato ang atong HIV status. Kung kinahanglan mahibaw-an nato ang atong HIV status, uban gihapon nato live via Zoom or Jovic Maglasang sa Higala Community Center. Sir, good morning again. Good morning sa makausab no. Sige po. Asaman mi pwede magpa-HIV test, sir? Nganong kinahanglan man namo ni himuon ni nga isa ra may imong partner, sir. Oy, di man siguro ni kuan, sir. Kinahanglan magyud ni siya nga himuon namo ni. O mga lagi kinahanglan jud kay nato no, kay wa mangud nakabalo kay kanis HIV ba wala lagi ni siya kanang exact na simptomas ba. So munang para lang makabalo ta sa atong HIV status, kailangan lang jud nato magpa-test kay ang testing na jud ang makasulti sa atong status. So sa mga gusto makahibalo ko sa ilang HIV status, pwede ra kayo mo bisita sa Reproductive Health and Wellness Center sa Jacinto. Inline lang na siya sa Ateneo di Davao University College Campus. Sunod ang Higala Community Center. Fronting lang na siya sa Jacinto Ponce na park. Second floor sa South Wing. Cafeteria sa Jacinto Branch Food. And ang sunod na kanang center, we have the Olympus Community Center sa Loyola Street sa Obrero.
And then napatay isa ang FPOP Dayaw Community Center, located na sa atubangan lang sa Almendras kanang second floor sa 7-Eleven. So muna sila ang mga testing facilities nato diri sa Davao, no. So pwede kayo ta mo bisita na anong mga lugar. Alright, sige po. Salamat kaayo. Anyway, magkauban man hinuon mo na mo, sir, kung na ay mga muagi din higpangutana sa amo ang station, amo ra po dayon nga i-refer diha sa inyohang center. Salamat po, ug until next time sa ato ang advocacy, pagpahibalo, pag-edukar sa atong mga tigpaminaw, kalabot sa HRV. Salamat, Sir Arjovic Maglasang, ug sa team. Thank you kaayo. Salamat po kayo. Maayong buntag. Arjovic Maglasang, Higala Community Center Officer mga kasama.